Halapad nga roadside clearing operations gilusad sa Mandawi City. Pagsigurong way makaalis sa kadalanan. Ang report ni Nico Sereno. Kagahapon, gilusad ang one-time, big-time roadside clearing operation sa Mandawi. Naghiusa sa inspection ang taga-City Enforcement Unit, ubos sa team, DILG, kapulisan ug kabarangayan. Gilibot sa mga teams ang barangay pagsiguro nga walay obstruction sa kadalanan. Gawa sa national roads, bisan city ug barangay roads giinspeksyon usab. Sa mga illegal parkings, labi pa sa national roads, ato ging ikarga kung wa ang tagiya. Kung na ang tagiya, ato siyang citasyonan. Dunay pipila nga nabadlungan ug naisyuhan og notice of violation. Sagad mga negosyo nga mi-encroach o mipatong sa sidewalk. Pipila ka mga four-wheel vehicles ug mga motorsiklo usab ang nasakpang nakaparada sa kalsada. Giisyuhan sila og citation ticket sa taga-traffic enforcement unit. Matud sa labaw sa team, importante nga masiguro nga hawan ang mga kadalanan para luwas sa tanan nga mugamit niini. Dili na to bitaw i-neglect unta kanang mga balaod sa atong syudad, no? Para ramasan sa kayuhan yun, no? Kay dili na para andan, dili na para nato, para sa tanan. So base sa bayranan, muwayag din sila base sa ilang violation based sa atong ordinance. So muna ang may tabo nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.